Tulo na ang namatay sa diarrhea outbreak sa Turil, Davao City nga usa ka private school teacher. Samtang mga street food vendors sa mga lugar gipailawom sa food handling seminar, luyo nga temporaryong gipaundang una ang ilang operasyon. Ani report ni Argil Relator. Natala adlang Huwebes ang ikatulong namatay tungod sa diarrhea sa Turil, Davao City. Usa kini ka 32 anyos nga magtutudlo sa usa ka pribadong eskwelahan sa Turil nga tagalingig, Surigao del Sur og temporaryong nagpuyo sa barangay Lubugan sa Turil. Nagsuka kalibanga matud pa kini atong July 15 human ikaon og street foods sa Rasay Street. Pagkaugma, gi-admit sa usa ka pribadong ospital sa Barangay Bago, Aplaya. Human ang upat ka adlaw, gidala sa Southern Philippines Medical Center. Pagkaugma, namatay ang pasyente. Admitting diagnosis in SPMC is metabolic encephalopathy. So naano siya murag na naapektuhan na ang iyang utok, no, because of the dehydration secondary to multiple electrolyte abnormalities. So ang atong final diagnosis ani acute renal failure. As of July 21, ana-ana sa 233 ang kaso sa diarrhea gikan sa 18 ka barangay sa Turil ug laing tulo pa ka barangay gawas sa Turil. Hinoon gipaklaro sa CHO nga nidayo lang matud pa sa Rasay Street aron mukaon og street foods ang tulo ka mga pasyente nga nagpuyo gawas sa Turil. Hinoon 19 na ang naka-recover. Samtang pipila ka adlaw dihang gipaundang una ang operasyon sa street food stall sa Turil. Adlong Huwebes, gipailawom sa food handling seminar ang halos 400 ka street food vendors. Ginahugasan, sir. Tapos ug humanghugas amo ibutang sa kini nga mo ang Tupperware takluban. Human pag marinate takluban niya. Human pagtuhog na po namo pag display ginatakpan jud na namo. Ang potato twirl vendor sa Rasay Street nga si Jerome, pila na kaadlaw walay kita. Apektado kayo kay ang wala ko laing ka ng kuwag income ba sa akong pag-allowance sa ng ngitanog ka ng konsumo na ako sa balay tapos panghatag na ako sa mama. Wala ko'y wala ko'y makuhaan. Ngayon kog pasensya, ngayon kog pasaylo sa atong mga vendors, no. I know this is very very hard for you, but we are already, the CSWDO is already coordinating with you, no, so that ma-provide in any way, at least ma-provide ang inyong mga basic needs, no, mga panginahanglan kung matagaan mo kayuda. Usa na kasimana ang nilabay dihang unang natala ang kaso sa diarrhea dinhi sa Turil. Tulo na sab ka mga ahensya ang nagtinabangay sa paglusad og investigasyon. Aron matud pa dili madisrupt ang investigasyon ingon man analysis sa mga test nga gilusad na desisyonan nga dili mohatag og partial nga resulta ug hulaton na lamang ang sakto og final result nga maoy motumbok sa ugat hinungdan sa pagsuka kalibanga sa sobra 200 ka mga pasyente o gikamatay sa tulo ka mga tao. Sa initial results sa fecalysis sa mga pasyente sa SPMC, gawas nga dunay nakita nga amoebiasis, dunay say nakita nga salmonella bacteria. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.